Hello, kabagis Rita. Hello, Manang Panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. At da dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang-tang abon nan. Anya, kano man nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. At da nga rod dito'y balay. Bigla mo lata si mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tilay bagbagana. Sige nga rod kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan nakngamena na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ka... Ay na, katusang kansan. Ikit pag naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Hanggang sana lapad, di kinabakat mo. Diyaw man bakbakat ka nga tayo ngamisak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalakday ta. Madakon kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbut na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tilay bagbagaan na. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mo, Junior. Nabarbar ka man ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito ng nantirita. Kasar ka man. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamang yabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na. Isang arod ka iti agawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumalawak. Sana nga gawid. Agpapalat ti ugali yo. Agkakarupa kayo. Iso pati ugali yo. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day jay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam ko ya? Katuan mat. Ay, imposible di mo amuday ta. Napadasa ko tinabartag. Oray nabartag ka. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo dyan. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadobabalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Ijam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanatar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sapay rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta tayo galit nung nabartagak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan? Di da kami kaasyan kun ibainan? Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanun no awan kamin. Kasanun tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit,
Iso na pintas ti panagbiag na. Sa nagaputan na singpet ti may sa tao. Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo't tinagsing-singpet iti. Makabula na jak naging inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laeng. Mabagbagaan ka lang arudo na nakko. Sige. Tagdi ko sakpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kini tatang nanang. Ito yun tunta kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan. Ngam kasapulan mi maangamin iti amam. O nanang, amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso ajak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo. Asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho. Kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapang panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Mas lawan manin diti balayon. Ay na rimwar manen Imayla nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramidan na. Baunin yung tumanin jay balay. Taykak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakamon jay ading. Nagpintas ka talaga manang Adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka jay boyfriend ko no makita na ka. Oo, nakabutang jay boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasit wag sparring kami. I love you, manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan. Dadakil ko. Nagalas tayo galit Kanayon da nga ikumpara kini manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat agbalinang matabak na. Awan lagi jaya bakit panyang lakay sator. Ambisyoso lagi dyan naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta Hapay ko nam nasaya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsing pat ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Anan na masapol. Sa nabalay, tadama di kapsat ko mang taditi, kurta katakwata. Ay, arak man kindi pa, manang Adora, kurang ti ininom ko. Agawit kakit din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamot tin, si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na, matdata nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa'y mat. Narasagid ka mo't manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no, di nakikal na Ganyan mo? Lukas ka, naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga ro, tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no, ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay naramid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na, tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pa'y, nagsakit isipat na. Panuray na gijeba, baros nga kalugaran tayo, sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pekit di jemay sa Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat na gijeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasensya ija anak ko, Adora.
Amuyo mo tantikas dyan nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao te pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagkamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga rod na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang arod tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga rod Kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito yung stormo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslagbagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbaga na. Uwan nga rod Natal na matnoha nga mabartak. Nasingpat pa'y. Nagagat nga maibabaw no kwa. Wana isa amayat kumano saan nga gininom. Nga manumot ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado mo ti gundaway mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kalataong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mutla no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo. Adda ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? Adda ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam to kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko. Ha? Katuan na manong. Basta swelduan na ka. Talaga mo ta swelduan ka. Imbes ang mangalak iti sabali. Si kalangin. Tapno addamot pag swelduam. Kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong. Awanan. Nag-abroadan. Inalan ti asawa na ija-abroad. Isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kititag maneho. Ngam mapanugak ta ne. Amumad. Ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ne. Agkarigang agbalbaliw kan. Ijamon ti arak. Tadyak kayo ti arte ka driver. Ha? Kwa. Inutak manong. Saan mabalin akas ta ti sungbat. Ti kayat ko. Ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon darak. Kan agnaid kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay. Oh, anya. Mayat ka ano saan? No di mo kayat. Ato ti masapula ka sa bali a driver. Sige Ikarigatak manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni manong mo anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutara. Inot mo't nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ngum mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni Korta. Jak kaya ti dijaya ni Manong. Ngum kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumod lang dagi jay nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito istor ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat
Kasta! Isumatlagay ang makaslarim manyag da taropam. Huh? Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Hey. Thank you nga ro da, manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akon. Inumag to ni Jalugan. Sige nga rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, kit mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, ti pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartek jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na tadamot ang trabaho na. Kanay mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isagalang nagitikawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnagdan. Ha? Papananta manaw? At da binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak payla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan manaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pake kan, tagbiyahe ta inton bigat. Manong, rumarak man di. At dalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka man eh. Nabiit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Un manong, diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sarag kaputado ti kwartam git kunamula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay kinainumak, mano. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awan mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awang pa'y ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayan day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan daan ay ruam iti style na no nabartek. Dayta nga rod ti pagdandanagak kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba ilam mo? Muray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat, nga do tilugan ko. Ha? Bait, Oo, tricycle, kanang kotse. nagkaduga. Anya mo dya kutsimot. Rugak-rugak mo. Ganabay, lugan mo yamot tibay. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka mo at tumboy. Anay ko, pinagkabil ko ay. Akadwa! Ikan naman iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan?
Anay ko, manong matayaksan. Anay. Lait at ibagbakan ka. Manyangay, di nakasarak ka, itinang tutupkan ka. Natangkan tumot ti ulom. Nagatumot tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulog at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo, anong? Itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka, no agdarum ka. Asika sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Gan rumwarak mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong? Awan oras kon. Inawagak na ng kantatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Kasano ag narudan dito yung awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikaso kan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko, ma. Gumawan mo't danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dito danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading. Siga nga'y. Balasang kakadipay, ading. Uwan. Siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga. Yalaan ka iti danom nga inumam. Hello, manong. Kaano nga may kangay? Rumuara kon dito ospital. Kat rumor ka ta. Apay, di mo pa'y kabagilan ti pagimaya. Ha? Kabagilag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pa ti masikaso sakbay makaruarak, manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tanay. Ado ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor dananan kan tatang. Agbiyahe kan to na siksika. Agawid kan ditoy. Tawana ko ni tinagnagdan ta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito'y lugar tayo Agbiyahe kan. Jakpay kabagilan ti agbiyahe ti atidog manong. Maulawak. Kat ikarigata ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ano hospital ka. Sige, tani, adapay aramidak. Bye. Ay, anyan. Nagkasang matigas to yan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito hospital, ading Janet? Manong Junior, sika nga Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti pa na nga sikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Awan ka doon kang agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging gaan na imbagak to na yun. Dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit dagiti dadakkel ko. Ala, kaasi kamot nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige
Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo dito'y balayo kin ni nanang mo? Wan manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Ah, kasta ka di? Amo manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo ta? Ngamsyak, damo pala pa nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo dyan Ah? Thank you, Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda ko mapay ipudnokken ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyo nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kwa, nabiit ta pa'y mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak, kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Miso panawunan, tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matan kan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang, uray simple la kasar. Tinapatag, agbalin aligal ti panagdan namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kan. Uwan nanang, promise. Nagnakma akong tinapasamak kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang, agsingsing pet akong. Na mga orasyon na. Anda ni Norma. Ay, si Kamoy Gayam, Aladdin. Wine, at dati anak ko. Ay, hey, anya ngay day ta imut mau barok. Ay, kwa, lima siopaw, ken may sa abigawa pansit. Ay na, ay nagkibasain. Anya siupaw day tangay, asado wano bula-bula. Asado, nana. Ay, wow! Mayat nga raw da. Paborito day ta barag. Malalala, sumrekan. Tay nakayaban jay anak ko. Wine. Uray, di mo ni katayin ta chinilas mo. Ah? Isirap mulatan, baraw. Norma, agsukat ka. Taada ni Aladdin. Umay nakamanin pa siya rin. Ha? Mayat mo tibadok na lang. Agsukatak pa'y langay Uwan agpado ka, iti sleeveless. Kuntay medyo nakiting ti pantalon mo. Tapno, masisirap dita kinapudaw mo, anak ko. Adday takay manon. Ngamnay, di mo pa'y aklunan, wine. Bayab nga agaram lata. Pang subukam, no talaga mo ila na pudnukin ka. Wine. Anya? Alan Norma, aklunan na ko na. Pangaasim. Ay ayatin ka unay. Sigurado ka. Ay ayatan na ka di talaga, Aladdin. Uwan nga ron. Alan aklunan na ko. Ay kwa, jak pa'y mo nakasagaan ang makinobyo. Ay na, bumakit kan abalasang Norma. Agpakpakipot ka pa'y laang, aklunan nakit din. Amukmut lang ada pa nagayat mo kanyak. San aya? Kwa, tingi-tingag pa anay bagtirik na ka, ha? Kanong tupay ngay. Mapanin taldaw. Tapno makapagkasarta ko man.
Wan, agkasartan tong matlaang. Ngam saan pa nga itaa? Tadi ka pa'y mga rod inaklon. Aganos ka takas ta talaga ti agaram. No di ka makaanos, di sumapol ka niti sa bali nga armam. Ah, ay saan? Sikat ti love ko, Norma. Sikat ti kayat ko nga asawaan. No kasta nga rod, aganos ka tane, jak pa'y mga min makadesisyon. Narigat nga min tagdardarasudo sa mga deng. Iso pasensya kan Aladin no di ka pa'y lamaaklon itawan. Sige nga, Rob. Agaano sak. Basta di nakto ko mga Rod paayan Wan, pang-asim. Manungay tintid ni Aladin kan ka akwarta. Ni, awam matintad na akwarta nanang, adaya. Na, kunak man no kwarta jayaw awat na itaykin ka. Saan? Tissue brown. Pagpunas ko kano itilingat ko. Na, ay kita tamang matin nagtiriknam ken ko parigatem pay iti husto tapno regalwan na ka. Kano aklo na madagaw sayawanin agsardengan nga agregalo ken ka anak ko. Ha? Sama agregalo ti lalaki kay no ararmod na pailaang ti balasag. Ngam no nagasawa danton awan laam mo kaon. Pagan ano da ngay ti mang regalo ken ka no asawa da kan. Isuadi mo pala aklunod ni Aladay. Wan, tapno agregalo latakin ka anak ko. Ne, at dama insangpit mo anak kabigao apansek anak to. Wan tatang, hindi ko tiyend da. Ta irigalo kin ni Norma da. At ta inlasin ko ako kayo jalamisaan. Kinalubak. Nakaadukan iti regalo kin Norma. Awan sama inamnamam kin kuhan anak ko. At tatang, agpakpakipo lang dayjay. Mariknak. Kayat nak dayjay. Madlaw mo met iti babae. No at tarik nanakin ka no awan. Sa bagay magkindi Numnay, kita tama ka no agbambanog ka lang mat anak ko. Sayang tigastos no ko Saan tatang? Asawaak to ni Norma. May mga orasyon na inyang. Pasyarak man ni Norma. Hey, si kamo gayam Aladin. Ala, sumrek ka barok. Awan sa mo, bi mo ita barok. Uwan na. Ta awisik ko man ni Norma amangan iterwar no madamdama. Ay, agtugaw ka. Baraw, mabalinti sumurod. Uwan na. Mabalin. Sige, talo tayo amapan mga ni Terwar, nana. Ay, sige. Mabit lang nga ron tagpilisak, Wan. Oray ta nagdigusak idi agsapan. Ay, mabit lang. Ayabak pa'y gayam ti anak ka, Wan. Ay, nalipatak bitain. Masadutak kumarumwar nanang. Masadot nga. Kakaiso na nga adagi libre. Laki dahin, agpulis kan. Agururay ni Aladin, di salas. Awan no, ingkapay kasarsarita piin. Sa kanto agpulis intong madamdama. Apay no da kayon ti rumwar. Masadutak ka talaga. Agbinulanak ngamin. Nagloko kan. Apay, siya kaya ti ararmon ni Aladin. Kasi kamay. Naimbag no kayat na ti agilibre, no awang ka. Kaya't na siguro tamabain ka da kayo, nanay. Ay saan? Basta talo tayo arumwar, Norma. Mabiit tayo laang, may. Lala. Intay lamangan. At iti pagpilyan iti makanan na. Agpili kayo iti gat yaw. Excuse me. Orderon nyo amin akayat yu akanan. Ay, nakapilya kita yun, Barok. Ano ti order yun, nana? Daytoy man kanyak, Barok. Kan daytoy. Daytoy pa'y. Sige, nana. Sige nga, Norma. Anyat kahit mo kanan. Daytoy latan, Aladin. Sige.
Ay, daytoy pa'y gayam kanyak barog. Tapno, ada pang dessert ko ako nada. O sige, Nana. Mabit lang, ha? Taayabak ti waiter. Nanang, nagadumot yung in-order yun, ngay. May bus nyo dagi jay. Ay, i-take out ko Nujak maibaw. Abay ka pa, uy. Wala ni Nanang, di kay lagbain. Orderin nyo amin na kayat yaw kung nanangaraw. Di ka di agkapoy kapaw si ka, Norma. Kakaisuna libre. Aladen, barog. Madamag kumanlaeng manumo nga iti sweldom iti panagmik-mekaniko. Dakil siguruan niya. Saan man, Nana? Eksakto lang. Ay, wala nga, matlays. Adda permanente nga trabaho, barog. Kaya't kaunay para kan ni Norma nga may nagagat ka na kaw. Nasingpay kan saan ka pa'y anaimaw. Agyaman ak nga rod, Nana. Basta anusam nga armen jay anak ko awan. Tapat tsak. Kayat nakadayjay. Agpakpakipot la dayjay kay. Amumutan ti babalasang lukwa. Agpakipot da. Wen, ngam kasla matuo ka nak man minsan. Nagbayag nga klonen nak. Bayab ta turugak daw barok. Ibaga ka di na ipaybayag ti panangaklon na kin ka. Alaman nga rod, Nana. Aywan. Mabalinti umutang baraw. Manuti utangan nyo, Nana. Ay kwa. Uray 5,000 kuma no ada. Tano kwa kasaritak no madamdaman ni Norma ta aklonen na kan intong bigat. Ha? Ay sos baraw. Kabuteng naktian akaw. Nuan niya ti ibagak tungpalin na adagaws. Adda ka day maipautang mo kanyak baraw. Awan kwartak dito'y, Nana. Adda ije balay. Umayak ije balayo baraw. Asidig mo laang. Ha? Sige nga ron, Nana. Agpakadak lang kin ni Norma. Nay, hadda ka ba dito'y balay Marek? Apat? Anya, gagara? Ay, ewan. Adalaw may kubuludan. Bumuludak man iti dagaw ken Aladin nga anak mo. Ha? Apay, pagusaram iti dagom ay Marek. Ay kapag dait ko anya pa ingay kuma. Ha? Nagadayumot ti umay mo pagbuludan iti daguman. Asidag, pare. Manula minutaw. Nagasidag. Papanan nyo, Nanang, maluman Agawawis ni Romana. Nada ka no papanan me. Ay sus, di kay man makikuykuyog ka ni Nana Romana. Tanabisyo dayjay. Amang ano isungsung na kayo. Ay na, sana problema day tabisyo. Tabakbakitan kami. Ipapasmin ati aginjaw. Tamanula atawadan ti panagbiag me dito'y rabaw ti daga. Nanang. Kin maisa amu me ti limitasyon me. Sige, papanak. Amangan no marabianak man. Wano saan, makiturugak tang ije balay da Romana. Mano ti balon mo ditain yang? 5,000 Romana. Mayat nga raw. Si kapay lati makamu itan niya. Ta siyak to no sumarnaw. Pangabaken ta day ta. Ag triple day ta no madamdam Ay, sa anak nga expert iti ayam yaw mare. Isuasikan ti mangidaban. Wen, awan problema iti day ta. Isilaang maray. Anya kamit ten Romana. Kunam pangabakam jay kwartak impaabak mo ba? Ay, pasensya kan mare. Agmamalasak mutten. Italaang matakastoy. Sigo da mga babakak no kwa. Asa na balita bumawi tanong maminsan.
Awan kwarta ko. Kumutang ka manun Sana balit na nasingpa mo dya sotor dya anak mo. Utang am kikdi ti dakkel. Ta sigurado adin ang tumala pabayadan ken ka. Hindi nakisuraw. Tamok ti aramidag. Ay, agawit naman laagay. Sayang jay 5,000 kaw. Bumawi ta numaminsan, Mare. Saan awan pa nagtalagkukin kan Romana. Ay, naimbag nga oras mo, Aladdin. Ne, hindi kayo magayam, nana. Sumrak kayo Ay, jak sumrukan barok. Ibagak dito yun tigagarak. Ha? Anyat gagara yun, nana? Akwa, panayunak ko matay utang ko kin ka. Pagpuunak ko itinegosyo. Agla ko ak itiwagwag. Dua bulto jagatangag. Iso 10,000 ti kasapulak nakaw. Ha? Pag-aasim ka di abaraw. Di ka madanagat. Taaklunan na kan jay anak kaw iti mabiit. Mabit lang nga ron, nana. Sumrak kayo. Taurayan yung kwarta. Ay na. Agyaman na kaladay na kong. Ay talaga naparabor ka anak ko. Kayat ka nga agbalin naman lugang. Paglakwan nyo nga itiwagwag nanang. Nagadumod na kita ginatang yu awagwagan. Padasik ti agon line ceiling ako nada. Nangalaan nyo nga itiinggatang yu kadagita. Kainutang ko Ay na. Hey, nagpipintas mo tindag ito'y natumpo ng awagwag. Oh, wow, Ala, wow. ayun. Wow, branded mat abadbado kan jacket dagita. Ay, nangina dagita no maila ko nanang. Isan, sayang da ito'y numaila ko. Kukwa akong dagito'y. Anya, di malugi kayo no kasta. Sa painutang yu tinggatang yu dita. Saan na balin makamuditan. Basta kukwak dagito yun na ba daw. No, at nadyak kurso nada, isuntaon tilakaw. Ay, sayang dagito'y numailakaw. Branded ko naman. Maudin da ito panagutang yung anana. Tane, adun ti utang yaw. Wine, promise. Jakon umutang kin ka baraw. Wine, ta usaron mi kininorma dyan na batay na og kasar kami. No aklunan nak Ay, wine, aklunan na kadayjay. Siyak, ti makamaw. Nagbayag mangar nga aklunan nak. Mabitayin baraw. Ibagak ta aklunan na kan. Kaya't nakajay anak ko, wala din. Norma, di may tadda panagayat mo kan ni Aladdin. Ha? Apay nga amuyo nanang. Ay na, uray di mo ibaga, anak ko. Amok ka kurso na damit ni Aladdin. Oray asino mo siguro babae. Talaga nga gusto kan kwa na. Ta, nasingpait kan nagagayt. Naparabor pa'y. Nanang. Iso nga akluno mo ni Aladdin, wine. Ha? Kunakman no kunayo ajak pala aklunan. Akluno mo. Kasi mo. Akluno mo. Tulagan tayon ti kalay sayaw. Nagkasar kayo kidain. Kasano nga Norma? Aklunan na ko na. Hala. Wanan Aladdin. Oh, Ay ayatan kamat. agyaman nak Norma. Maragsa ka nak. Inayat nak matlaangan. Sigudan nga agayatakkan ka. Linaplap daklaang tibagik. Tama nga no ko na mga isi tugetak. Oh. Kasano? Agkasartan? Si Kaman. No anya ti pangadang mo di si kati masurot. Ay na, kamaudyanan na. Ang kalay sa mo'y langin dagiti anak ta abalayan. Ay, win nga raw na balayan. Ay, naanos ni Aladdin na nangaram kan ni Norma. Ta medyo nabayag nga inaram na. Uy na, ta nagpakipo mo iti husto ti anak mo abalayan. Sana pakipot ti kasjay.
Inamiris na la na imbagtirik na. Ha? Ay, huwag ka di. Agaw ko lang, balaya. Kay kasanungay. Da kayo muti linalakyan. Iso gastos yu amin anya, abalayan. Tanay, awanan kami. Awan may tulong may nga agin na. Iso nga anusan yun Uwing, talaga maagastagay. Gastaws ti lalaki ti amin. Isu adi kay to ag gastaws inton kasardag iti ubeng. Itatanalpasan ti kasarmikin ni Norma nanang. Ipakita ko ba ito ka na kayo? Oh. Na. Anya day taanot, bawk barok. Listahan lagi ti utang yo, nanang. Anya! Na! Kunak man no di mon pabayadan dagijay, ta inasawa mo tayo ti anak ko. Saan, anana? Awam mo tulagan tayo akasta. Basta timbagayo ide, umutang kayo. Iso pinautangan kayo. Nasurok a 50,000 pesos amin analalayo kanya, nanang. Urnong ko dayjay iti mano atawin apa nagtrabaho kas mekaniko. Iso abayadan nyo. Tapno adda pang rugyan mikin ni Norma. Bukwa. Wunang, no saan nagapukan niya, di nakainaklaw ti anak ko. Dinurugak nga aklunan na ka. Pagyamanak ano kas tananang, ngam no utang kat masapul abayadan. Awang ka di konsiderasyon mau. Katugangan akmutan na ka. Apay pabayadan pa'y laeng aya. Wala ata kwartak dayjay nanang. Pangrugyan mi kini Norma. Pagnegosyo mi. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Tulungan nak amang singir kini nanang Norma. Tigayat na. Ilibre kong dayjagan ko na. San amabalin Kwa. Awan mo't kwarta ni nanang nga pagbayad na Aladin. Diyak matbursaan nga agbayad kay. Uray ininot. Basta bayadan na. Uray linawas nga agbayad. Sige ate, ibagak to. Alang aron, pag tinulungan ta asingiran ni nanang. Pasensya kayo nanang ngambilin ni Aladin asingiran kayo kano. Ha? Anya mo da dyan nga asawam. Sigir nakpailaan. Apay saan alibre da jay aya? Agasawa kayo mo tayo. Kwarta na idibarupay laang dayjay nanang. Isu nga dakarbangan na nga agsingir. Ha? Diyak laim pagaro pa kas jay ti ukali ni Aladin. Kung na man lano nagsingpay. Sinamki din. Ay saan Ay ayatok na Aladin. Apay kumasinaak ngay. Kan may sa nagkasar kamin. Siya ti patsem, Norma anak ko. Sinam ni Aladin no ko nagsinam. Lading itok. Ngam di kay mapatgan iti dayta. Nagkasar kami iti asawak. Kan ay ayatak unay. Anya? Agbayad pa din. Tano di da kay ipabarangay. Urayin inutan nyo abayadan. Nay, papanam kumaray. Inak man makilabada, mare. Isupay titangdan ko, tapagbayad ko iti utang ko. Ha? Utang mo ken ni Aladin a manugang mau? Wine, Romana. Kunak man no libre dayjay. Apay pabayadan na pailaang. Huwag nga raw. Iswa masuro na kiti dayjay a lalaki. Kunak nga raw da sinan lang jay anak ko. Di na mo kayat maray. Nainlabsan ni ti dayjay a lalaki. Ay kat siyempre, asawa na nga rudon. Manang Biyanan! Lalisay, may bibili ng tinapay. Ay sus, sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi.
Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na raw. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak yung karae, tagsubliak nga dagos di tabekere. Kabaka da gumatang. Nainbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di tabekere. Sino nga datag tuk-tuk-tuk itigay? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde ulo? Oo, ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay, hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay, hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na, ating. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna apadak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, oo, sir. May bonus naman siguro sa December, ano, sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Istayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat, sir. Oo, sige. At may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay! Ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam ammo ti agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako, may. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sadot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka man. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumwarta ita ta day off ta. Ay, sige.
Nga magdigusak pa ya, naladawak kami na nagreng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon naknarod niya. Wun. Sige, bye. Bye na, Len. Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan, Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack nga rod kayat. Apay, ayada gulit ka. Ikagpasyar nga siksi ka, Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kaslamag ka nung ti kwartam hold up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok mo't lang nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay, ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo timadurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-away ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan, basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Agrubrubatak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat Kat, kumusta ti trabaho, friend? Mayat, nasingpet mo tiyan mo. Sika ngay. Ada nga ron pakarwan jay bus ko isi grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Anusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, wano dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng no maminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ni, at magkayam katuwang Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang at mag-order ako ng kakainin ko din waiter, mag-order nga ako. Nagloko day tataon. Si Murot kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot kid din. Kunana nga min itay nga sumurot ngam linibasak. Si Murot magaya majak na siputan. Alakit kadwaan talatan kaasi mo. Umay ka kid din. Umalis ta iti lamisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa kanan. Basta umay kan. Darasam na leen. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko day tarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak day tarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo ako rurod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw. Tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan. Dahil ta kinakutong mau. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko ngayong malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito, ikunak. Maysa. Sige, cute Feeling gwapo. Sir Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Pwede. Ay, hindi ko alam Tinitignan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka,
nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo ha. Huwag mong asarin. Baka lumayas siya, pwede. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon nan siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadam. Eh, hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkag sukat, makapasuron ka mat. Wala na akong damit. Linaban ko na. May sa, ingkag sukat kunak na eh. Wala nga raw akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Oh, apay anak kami suot ka, dalisay. Makapasuron da dya, pada nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdi ti ibagbagam? Wana, ay na, nagmayat lakit din ako kudo-kudotan. Nganya launay ayat igurguraang kang kuana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kanti may sapay akasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti loko. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, punos mat, di oray aw-awan. Hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Kaferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sumbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba Makitam, Ilocano ti loko Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang ko kaya. Amang kao. Apay kaya di nakinuray. Amang. Apayatan. Sige, ilang. Agawin na kadagaw. Bye. Wala. Dalisay. Ay, anyat sangitam, Ferde. Niyamang kao. Natayan. Imbati na kamay. Anya? Ay ka, condolence, Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdi. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y, Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpat pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Eh, sir. Sayang naman pag hindi na bumalik si Ferde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Ferde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya no, inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya kiti panagawid ka. Palupusan na kamot ni Sir Kite. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa? Makaammo ka, Ferde. Nay, adamat ka dwa masimangpat, Ferde. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Ferde? Dalisay. Iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matay. Naimbagmaan ta kinayat mo to'y anak ko. Ay,
kwa. Sige, inang. Tayam amok ni Dalisay kadagiti kakapagyan tayaw. Adto'y ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no day ta ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha. Ay naman. Di tanto malatrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agarem ha. Mariklik nak mekit. Agpada ta itirik na. Kras ka. Kit amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namitin na. Di na kon parigatan. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wain. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuhin taki. Di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pilay nakaklon. Day takasarti ibagbagamon. Ay na. Amok ka mabayin ka lamang ibagay tayo love you kanya. Amok nga ayatin na ko. Apay no di nakay-ayatin. Sumurot ka nga rod kanya. Iti pa nagawid ka. Alaman. Ha? Iso nga kasarta ki dain. Talunin ta ti talon mi dito. Taawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas kin natang dito. Ado pa ti tarakin ko amanok dito ah. Iso nga kasartan, way. Taagasawa ta ki dain. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang nakaidasarak pa yun ah. Manganta yun. Sige, tama bisin na kaon. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay ah. Anti Sulaeng. Minsan dayan na. Umayak man. Di manan insan marsyano, nanang. Ala, inkapastro kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yaw, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo antay. Minsan. Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, saan pa'y antay? Diana, yalaam ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabayin minsan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababay na kaon. Ay ket, maira namit nga ron nga panangan. Nukasta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakideng. Ay na. Solve! Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y lasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangangamin ko man na. Tugot ko iti kaldero. Nanganak ko. Nabsugak. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Iti balay danti suling anya, napan ka man na nakipangan. Uy, tanim imas ti sida inday jay. O, ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kasladyak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lang mabain iti kastangar aramidam. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Nadyak kabagyan ida, iso agbainak. Ngam kapamilyak dagi jay. Iso nga wanti rumbang pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin tak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya o anti Sulaeng. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, anday. Makasidsidaak nga ron iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas anday. Sige, tayawid kun to'y pinalingkek, kaanakan. Sige anday, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na nang. Aduman timakan ko no kastoy laeng. Sige, mangan tangaraw din, anak ko. Agaukan iti inapaw, tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Anti Sulaeng, insan dayan ha. Umayak man. Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul mo. Amangan no adaman buloden nan ah.
alaing kalukatan ng tiridaw. Anday. Bumulod ak man itinil cutter yaw. Nangikabilam itinil cutter, Diana. Yan na, Dayjay. Ay, Dayjay gayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman ak. At idog naminin, dagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nil cutter may. Kin, dito ya ka nil cutter, anday. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, anday? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, anday. Pagbain ng kumamay, mga kakit din, naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, anday. Anya lakit din aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wananang. Ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, anday. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawam mo na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Yala makipangan ti pagalistuan na. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makan laday ta. Saan ang nasaya at ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kini na dyan Marciano. Isukat ti makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagais. Anya si Dayo aya. Paksiw nga ikan. Kantay prito akarnit baboy. Ay, adapay Adapay mo. Mangan ka. Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Tani, mabisina kabagis. Dapay nga minangan kahit. Ay, Wayne kabagis. Nakapinsyon ka. Wayne, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igiddan kung to abayaran ti sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan ka ba, guys? Maasi ka kanya. Si ka lang ti amok nga satgan. Si ka lang amin tinaanos amang patpautang kanya. Ay na, naghimot dagiti kakabsat ta. Si ka ti kaanusan. Iso a paborito ka akabsat ka o kabagay. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagay. Adapay kwartam, anak kaw. Adapay matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwartak. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka mat Diana? Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Saan ko nga imimutan? Ibagbagak lang ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Dapapanak. Papanam manon, katpan na nga nun. Anyat linuto ma si Dainaya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayuti ti sidag. Gurrood to man nagurrooday. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti posporo, iti balay danti sulay. An-anwam ti posporo kat addamot tay later. Posporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Anti sulay. Umaya man. Simre kaklatan nakalukat mo ti rilaw yaw. Umaya ko mabumulot iti posporo yaw, antay. Mangan tayo pa kaanakan. Ha? Anyat si Dayo aya, antay. Sinigang nga baboy. Ay na, nagimasay. Umay man na naging bupulot na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana, nakamatider ka matlata di tanan ako. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dituyan. Huwag na.
Ay na, siyak ti mababain itir aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Iso ama sa dutan nga agtrabaho, taad na namnamaan na pakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana, kano kanayon ti apa may? Uray saan kanon nga agtrabaho, taad damot pakipangpanganan na itinaimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni Auntie Suling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayon apa nagdulse iji balayo. Cake kas kada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wen ta-open mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rod ket, paglastog na unay dayta, iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana mabalin ti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklen nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wen nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni Nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito'y balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mo ti kay kayat na. Ta siyak ti kaanusan kada kaming akakabsat. Wen taadda kayat da kada kayo. Addaman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panang panpanoy-noy yo kada kwada. Basta pa kay dayawak ti aramiden dagiti kakabagya. Asyak ti asit ganda. Tamang ipakita anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka bagays. Ay ketuan kabagays. Sika ti paborito ka kabsat. Tadasingpet ka akais istorya ka bagays. Naidaklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagays. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madi ngamin ti agim imot kabagays. Tano na imot ka. Imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagay. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamot. Ay wen, agbiag ka pa itinapaog. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagay. Oh. Anya day ta, awan tay ay glass ko. Diyak mabasa. Ay na, di mun basaan. Basta pirma am lata. Tapagsayaatan mo't na day kabagay. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, sana, adda bulpin ko kapagis. Dito na eh. Nakasaganan, na itala agpirman kabagay. Anday, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maya, Marciano. Ay, kwa. 3,000 pesos ko ma, anday. Ta, gumatang iti yero. Ta, nadadawilin ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti agasak iti bagay kaanakan. Dumawat kay to palakin insan Dayana, anday. Anya? Alan anday, kakaasi kamay. Sapay adda umay abagyaw. Mabasa kami iti balay. Ta abot-abot ti bubong may. Sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akon iti agas yon. Tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah mangantayon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang. Gusto pa'y laang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti Sulang, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka ka di agim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang tipanangan nyo anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsuga gayam, antay, insan. Nanganak gayam mo ni balay. Nalipata. Muti na nanganak gayam ay. Abay na jay, nalipata kag paisaw.
Ha? Sige, insan. Antay. At dapay gaan papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan na naimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay ang ti makauna asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manjak. Aguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni ti agas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga may dagiti kakabagyak itay nakaturog, Awan, mate. Ay na, di yun namnamaan dagi at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karan da kayo, tagsakit kayon. Ngabga pa tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana Suleng! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang Inak kita ano, sino day jay? Apay asyak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa na nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin kwa na. Di namat imbaga nga utang gayam day ta. Ti imbaga na kit pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur matibok kong. Nan, kita agman. Allah, wala pa siya. Nagadumot ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi iya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Isumot na tiwayak apa nagkuko. Tadamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti maibagbaga kada kayo. Ay na, anday takay manun. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wan, ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kadakwada, Ilma. Ay na, nanang, anday takay manun. Natangken kit di ti ulom Umapa kay manun. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayong agi na. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni Idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin Apay, di mo amaw nga duti din nada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga Ilma. Agpurpur ti buok, kinagapat ti anak, kinaganak. Ay na, da kayo matlategar aramid iti pag-aapaan, tatang, nanang. Aggugubat tayo no isaw. Natangken nga ti ulong. Isong aga-apa tayo, Ilma. Basol maw, no apay nga agaapa tayo ita, Ilma. Basol maw! Makapakatawa mo dadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan. Anya nga iti sigmaron na pasamak, ading. Natinag na, di pustiso na. Ay, agulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapa nagkatawa yaw. Amuyo, Domingo ita. Ngam kumanatawa kayaw. Man, ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayaw. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Agulimag kayo kunak, Arleng. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kayo agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silita. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Hustong ti katawa kunak. Uwan, tatang. Kaano nga ngayam amunak ka lagi ti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana kan asumangong kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmat ka namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga ron. Ipasyar ka iji balay mi.
Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Ayan-ayat ko. Ronald, iso na dagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana, anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador! Balsamador ka! Ay sos, bari-bari. No adda kayo asimurol si dayto atao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Arlene! Apay, nanang. Mangyatag ka man, dalasum! Ha? Anyaman ti bagbagayo na. Ay na, tila isang sangpo mo dito balay ilma. Mangyatang tayo. Ta mga nusir kanti malas ti balay tayo. Ronald Baraw, mabitla nga. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaubakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagitang ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamot fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin ko na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idinagisyon. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siyak, nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masaya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalakamay abot ti kasjay. Nalakamad disgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit amatay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayo. Apay nga si baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mabiit mo't amatay, takanayon dapar dyan. Uy, uyawan yung di tao. Saan na pa naguyaw? Ibagbagami lati at paisyo. Wan, iso asinamon na dyan lalakay. Na mabalo ka adagaw. No iso ti pakiasawaam. Babasek na kitilapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti bagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang daytoy. Adamat basol tinubium Di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, manang Elma. Arling. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinubiok? Apay tinubiom, Arlene. Kaya't nan ngagkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadanan ng kantatangan. No siyak tisi ka, agkasar kayon itilimod. Sigurado adilawan damanan. Among matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabutengak, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene. Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyom. Apay nga itala nga ibagam. Mabutengak ngamin, nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agungot? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado tinakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng pailaang tanubyom, Arlene. Saan mi akayat dayjay aparakin ka, Arlene? Kaapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Katnusiping ka no ti tangan ti iba na. Ay saos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duwan to ti asawa dayjay. Tilay bagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin ngay bagbagayo. Ay. Di ka agsuksukir. Taus to amin ngay bagbagamay, Arlene. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong ti kasjay. Anya? Kakasikan taw, itikabel kin kwa na. Iswa sinam dayjay. Saan na may karinayay kin ka? Agbabawi kan taw, no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat. No agtuok ka may titisidog na. Sinam dayjay, Arlene. Oy, Ima, umay nakakanupasyarang ni manong ko. Crush na ka, sika. Ala nila yan, tili ibagbagahan na. Saan man, crush na ka ni manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupasyaran. Agpakpakuyog nga ron kanyak. Anya? Kuyog aktawen.
di mo bas-basta dun Nasiyang patmat na manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu di mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma! Umay ka man. Taday paramid ko kinkanak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapi peyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi iti paramid ka kan ni Elma. Why? Sige, agawi dak matan, tatapi peyang. Nangagaw timbagaday jay Alia. Diyak kaya tikabsat na parakin ka. Ay, di mo pasang bayan dito'y balay tikabsat na. Kaagis ang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, hindi nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banday jay no adapagad. Tila ibagbagayo manan. Ay, makamukan o di ka mabatay. Basta jak kayat na jay alalakay, parakin ka. Elma, Arlene, bumakit kayo na abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't nagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalin pay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo tin nagiti agar-aram kada kami, ide ka ubingan mi paylaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Iso makiasawa kayo. Wan, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na babalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wan, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amaw. Pagpilyak to, nuasino kada kayo, ti kayat na ngasawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay, kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Asino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak a pensyonado, ken negosyante abalo. Ay, si Carlene, si kantiyaram ko kini Antonio, tauray lakayan, patyag natindog pa itibiyag na, taragdakal tilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma, nalawa timuging ni Antonio, nalaing tog tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka makiasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma, nabakitan ka lang arudan, kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Iso na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tatang. Sika, Ilma, ta sika ti bakbakit. Sika ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Anya? Diyak kaya ti makiasawa kan ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma? No apay mo't ngamin nakas jay gananang kan tatang Inis i-strict kon data iti kalabas. Sa itata na bakitan tan abalasang, pilitan data na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang? Ni Antonio, natayan. Niya? Ay, salamat. Ayat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan, sana na matulog ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Dakkel mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay matadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.